building te. Backlight na sa tate. Padung sa Maralayo. Yan. Langob. Kinadumi sa underground. Ni Ana si Ate Delia nga. Sige, giyaw ka na. Wala na daw dito Oh, no. sa underground. Oh, sige. Nawala na Sa tali. langob. Kinadumi sa langob. Last na lang yung kamang. Yung ano siya, namin nagawag underground kay o kana dari mo sa Singapore underground tanan ang kuanan sa mga tao, agianan sa mga tao. So, nado Miss Langog, guys. O, nagyaw siya ka no. Wala daw. Wala daw. Nakay na may elevator. Uy, ma-picture to dira, okay, cute. Pasaka na ta sa Langog, ti. Saka na ta pagawas na tagi ka na sa langob. Gikan na ta sa Langog. Lingawad dyan lang ni Ate Dalonoy. Gabi kayo maka-comment ba? Diba? Best in comment. Best in comment. Ano sa pagkita yung mga comment kanina? Once Raffle, taas na sa tate. Ito. One Street, Marina, unsa man eh. One Raffles, North Tower. Summerlion Park. Dami pong tourist. As in, puno talaga. Puno talaga yung mga tourist. Sige, picture na mo diha. Yan, diba? Ang daming ano. Evening! Sali oras dere. 8:30 na. Manamig tanaw sa show. Almost over na. Almost over. Yes, and we're going to food court. Have some dinner. Because it's our last day. It's my last day. And their last day as well. Last night di ay. Last night. Napo kay wahot. Napo kay whole day tomorrow. And sila 12 in yung flight sa Malaysia. And ako 11 p.m. 12 noon sila. To Malaysia, to Australia. Woo! Travel! Travel pa more! Travel! Ate, musta? Hi! Kinsan na! Sana siya. Oo, tana na siya kung mag-video na kung kinsan naman sa na yung history. Hi. Hello. Food court and puno kayo, nakita may mga seats. Mga seats. Nakita may ing Koranan, kay way ing Koranan. Oh, what? Nakita pa may ing Koranan, guys, para sa sit down.
This one, rice, tsaka, oh my god, I missed this one. Look at that, sinuglaw. Sinuglaw, guys. Nagsami kayo. Kay Ate Delia. Mako niya na ha? Hi mo. Tapos ano, ang pinaka-paborito sa kanan. Ang libre. Tapos kami roommates. Roommates. So, bye-bye na! Bye. Bye-bye na. See you in Australia. See you in Australia. Ate, see you in Australia? In Dumaguete. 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 Bye-bye. Pag-order sa mo. Kay nara mo mag-order sa. Order siya nag-Uber kay lang hotel. And ako mag-bus ra ko para sa MRT. Okay, sa Newton mo ko Bus ra ka, bus? Mag-bus din, mag-MRT din, mag-bus. Tulo. Oo, tulo. Pero kung taga Darino, kay kabaw na gid no.